Hi guys! So karon kay magdula ta granny. So maligayang pagbabalik dito sa tahanan ni Granny na puno ng iatch. Diba guys, puno ng mga iatch na marag iatch sa manok, white o galibog. Rats! Abas lang. So okay, Kai. Oh my gosh! Nanadun siya guys. Very faster. Paspas kayo siya malihok, ma'am. Like, na para bang aso siya, na para bang ang bilis. Di paspas kayo siya mulakaw, ma'am. Naunsa ka bayat? Ina na din na nakakaw ni Grandpa. Ah, okay, yawan. Okay. Okay, wala na mga tsaka bayot. Wala na mga erang. Okay. Go. Pagpaanyar mo dira bayot. Da, katawa siya yot. Gilamian ka. Gilamian ka, day. Mura kag na og tilapia, ha. Look. Luna ate siya diri, day. Day, nagyabo siya kanirola, day na siya diri bayot. Kadungog mo tong wave sa water. Ah, rats. Da, naka-school shoes si Granny, lamion, perfect. Nag-update na siya, but wala na siya nagtiniil, ma'am. Naka-school shoes na siya bayot. Liki, ekels ang tanan. Da, unsaon jud na siya pa slow mo, day. Liki ang tanan. Naka-school shoes na siya bayot, asa mo, day. Domingo kayong dako, pero naka-school shoes siya, ma'am. Saan ni bayot? Sunday school or oh my gosh. Diba, tanawa siya, oh, lami siya mulakaw, mamura siya, og Miss Lola. Okay, wala ang diri. Okay, ah! Wait lang. Na iyang bana bayot, naglaban-laban iyang bana diri, ma'am. Ara, oh. Diba, bayot kami yung bana de kay upaw, ba't walay buhok. Pero so kung si Granny naka-school shoes, dayon sa man iya bayot na puno man floor wax. Kalami ba ni mong sapatos, oy? Pang sinauna, murag iyang nawang o murag, oh. The old facial face na ang mata, gaputi ang mata bayot. Okay guys, kaya ito sa palakbon. Palakbon sa nato ng mga tsaka kadin. Bayot, kinsa man na sila day para tagdo na to bayot. Palakbon ng mga tsaka, ma'am, tanawa yan. Oh, yan sapatos. Zag, gilamian siya bayot, oy, labalabay ang sanina. Okay, basta maglaban-laban yang bana diri, yang Granny diri, ha, yang Granny diri basta maglaban-laban. Oh, pagloling, hala bayot tag-onsa ka dira, ma'am, magloling ka, ma'am. Okay, gay pagloling ang dira bayot. Lolo, nalamian siya din siya. Bayot, nalamian siya. Oh my gosh! Granny, stop it! Oh my gosh, ano? Ah! Ayoko na, ne? Ayoko na maglaro, ne? Ayoko na. Okay, dito, guys. Okay, serious. Seryoso na tamam kay kapila na beta na pildi. Dapat maka-escape ta diri sa balay ni Granny na puno ng iatch. Okay. Dapat ninja moves sa mag-ninja moves ta day. Hello, wow, ka perfect. Da katawa siya yut kay gilamian siya kaayo. Sa man iyang kuan diri. Uy, walay sulod. Ay, kulit. Na, uy, mag-unsa siya. Da, natulog siya, ma'am. Lami kilabayag, kuan no lami. Oh my gosh. Okay, kuan na to yung kaniki natulog. Da, bayot na hagok siya, ma'am. Bawa ka siya baba bayot. Okay. Granny, wag ka dito. Nauna siya diri bayot. To, wala kita. Lubit. Pamati siya ayo, ma'am. Pamati siya ayo, ma'am. Ah!
gosh! Grabe ka, Granny, ha? Ano sa man to si Granny din na overdose? Na overdose siya, bet mura ko gidulaan kung dakpanay diri ma'am. Unsa man ni oy? Mura me gadakpanay diri bayat. Okay kay, ikaw kanang makakagkuan bayot. Ikaw kanang makakag. Oh my gosh. Padulong lagi siya diri. Oh my god, murag padulong siya diri. Magpadulong siya diri ma'am ara. Padulong siya diri bayot. Okay. Okay, dapat diri ta sa gilid. Tara ma'am, paglumba mo bayot dapat magdungan mo ha. Uy, wa mo gadungan uy mga. Thank you mo kasabot. Oh, kirig lang sa dili yung bana bayot. Ya kayang bana doy. Padulong iyang bana. Padulong iyang bana bayot. Ay aradi iyang bana doy. Aradi iyang bana bayot. Iyang bana ma'am. Ay igdag na siya diri dayon kay na. Awalan dyan na siya. Na yung bana diri. Maglaban-laban yung bana. May pa si grandpa kay sakto lang mula ka si granny kay murag na nataurag ligid ang tiil. My gosh. Na or shit. Oh my gosh. Naunsa man to grandpa, ngano di makamadutlan. Immune ka, nakainom kag immune. Nakainom siya glana bayot kay di siya madutlan. Hoy grandpa, pag mata grandpa bi. Okay na mo. Wait. Oh my gosh. Delete na kasi granny day. Kung nawala si grandpa, aya pa siya maabot. Naunsa maka granny. Di ka updated sa mga nangyayari sa iyong pamamahay? Hinoo, di man siya kabalo manghinlo, ba di siya updated ma'am na na-late ko Andre. Na siya guest na ni abot na from Thailand. Arats. Okay. Okay, since burikat mang kabayot, so dapat yung diri kabayot. Ang mga burikat bayot diri na dalon, ma'am. Oh my gosh. Okay. But klaro kay ang takong ni granny day nagalakaw-lakaw sa kuan. Araday. Padulong na siya, ma'am. Day dungog kay ang takong, ma'am, naka-school shoes lang siya bayot, nakadawat magunig purpose. Lahi ra jud nakadawat og purpose oy. Koma. Luoy lang kay wag itabangan siyang ana bayot. Ara day padulong iyang bana diri day. Ilak na to siya, ma'am. Ikaw bayot kay burikat man ka bayot, ikaw dapat kay ilak. Ay. Oh, nalakan ang burikat mo na. Diara ka bayot. Ikaw kay burikat man kaday. Munang pagpuyo. Maunang pagpuyo, granny. Kay mong bana nalakan. Okay, hello. Ala, wait lang na siya. Ay, wala day siya day.
Ay, karon kay ang rostoy na diri. Granny gawas, alin na din diri day kay rostoy bayot imong ganahan day. Granny, asa naman ka? Ara. Rostoy 2.0. Oh, diba da? Gilamian siya bet kay gakirig-kirig siya, ma'am. Asa naman imong bana na priso imong bana bayat? Na priso yung bana, ma'am, kay syurikat man. Diba wala yung bana? Ara, hoy ngano nakagawas man ka na wala man gipatakas noon sa man ka. O da gilamian siya bayot gilamian mo ta. Bong, kita may top ani si Granny. Aw. Mauna. Si Granny ang top. Wow, ka perfect ba kung si Granny ang top? Kaya hay ba? Sana all Granny top. Ah, kiyawan. Sana all si Granny ang top. Do, lakaw din siya doy. Do. Granny! Kapaspas ba mo respawn nila, oy? Kapaspas niyo mo respawn ba yun? Mo respawn. Mura mag naka-flicker, ay mura mag nakakuan. Do. Okay. Hey, Granny! I know you are waiting this rostoy because mo ni mga favorite ba yun? One of the favorite na nasa mong balay na mong pinakabet. Bukod atong kon Granny katong gidadala ni grandpa ni sok-sok sa imong mo ni mong favorite day katong magkadugo-dugo ang imong rats. Kay wala man sila day uy. Ara. Oh, bayot kumatos. Ang binana ma'am, di kay makirig-kirig. Late reaction na kay ka ay makirig-kirig pa jud ka. Uy kay ka Granny oy. Kauy ba nimo oy? As mong bana bi padali mong bana diri kay pasin na. Mangbuto mo ron. Kuyawan. Oh, I see you. Kumatos. Ikaw may see you. Kihawa dira. Ay, wala nawala ang bala day. Gitulon ang bala. Gitulon. Da. Okay, perfect. Do, bayot. Flexible ka siya glawas. Ay, mura magsiyulop kuan. Okay. Paspas ka siya mag-respawn. Okay, murag na siya diri. Hey, Granny. Hey, Granny. I know na paspas kay kabayat kay man imong favorite day kaning rostoy. Hello? Hey, Granny, asa naman ka? Ali na day kay nanimong rostoy day gatagad. Nagtagad imong rostoy bayt ni ulo. Asa siya? Ay, wala siya day. Okay. Wala siya bayot kay gilamian siya, ma'am. Hi, Granny, should I mag-call kag system ara? Oh, diba? Anong feeling da na siya pa slow mo bayot? Asa kay butang? Liki ang tanan. Ara o. Ah. Kagahe ba di mo? Gahian niya oy naka-tank build. Sana all naka-tank build. Kiara. Sana all naka-tank build ang inyong tatay bayot inyong tatay grandpa. Da asa na po siya magluling kani upawa ka. Bayot dapat na sa mga upaw day pang posilon. Da. Asang bala. Ang binay mo. Okay. Maglaban-laban ka Granny. Unsa man ni Granny crossfire na lang ni Granny Call of Duty unsa man. Pinusilay na lang tani ron. Di na ta mang escape unsa man. Tubag. Tulog siya bayot. Okay. Okay, asang kuan? Hey, Granny! Sige, matagapanawag ni Granny. Oy, dapat siya na ang moduol. Unsa man ka Granny? Oy, nakumatos, manggurok ka.
Ini pangtumbay ang mga gamit ng mga tsaka day kanim liwat kanyag naong day marasyag ambot na lang di ko ka-describe di na ako ma-describe ang naong ni Granny na marag naong og okay kitugayan niya unsa man to siya bayot sali kay naka school shoes na siya bayot magtago-tago na din siya. Hala, so ako pa'y mangita ni mo Granny kay Hellas ba ni mo Hellas kay ka ha? Ora, tara. Kumatos asem, oy. Oh, dapat naman sa mga upaw-pang pusilon. Mo nang dapat sa mga upaw-pang pusilon bayat. Dapat magpaspas tamam. Edbita pa bayat. Diba? Okay. Ayo ang KD ay dapat na siya ko anon. Tara. Okay, safety na dira, okay. Diri sa taday magwarlaan sa aming granny o grandpa. Granny, alin na mo day magwarlaan na putag balik day kay kabalo bi ako ninyo vayot na dili mo magfa-fail di vayot kay mga hellas ba mo vayot. It's okay. Need na ko ang crowbar and naging saging. Okay. Okay. Asa man to naka-school shoes. Oy, kailan meron pa kag sapatos. Ay sandal di ay. Sapatos yot. Ay ambot. Dalami kay siya na naka-school shoes siya ma'am. Like na para bang okay, asa yung granny guys kay atong perplaon. Usap si granny, uy. Ara. Ikaw ayo paglaban-laban kay di ka gwapa. Asa mong bana? Oh, pa slow motion siya ma'am, mura siya antsa. Kumatos. Feel ko na diri yung bana. Tara. Yung bana. Tira sa ka ma'am, dili ka dira, di ma-overdose. 1 minute rabi ato bayot. Perfect kasi granny murajog nong kalaha. Okay, safe key. Granny. Uy, gano'n ako may manawag ni mo granny, gipamati kag ayo mura ka gwapa. So dapat siyang moduol bayot. Ay wait, murag wala ko kato siyang diri. Ay nahubas na day. Ato ni targeto niyang anak bayot na murag tsaka kay ma'am. Ali diri day. Okay. Pamate. Asa mong anak? Kaya ito yung anak bayot, yung anak dali dali. Uy, alida bayot, hala bayot, magukod man daw siya ma'am. Ayaw gukod. Di ka gwapa. Paghilom dira. Hoy, paghilom sandiri na ha, gabuka ka lang mong bababaw kayo. Perfect. Triple kill bayot, crossfire man daw, crossfire. Crossfire na noon bayat. Unsa ka bayat na kumatos ka ma'am? Okay, so okay. Diva, of course, mag-take tag revenge for granny and grandpa. Kay bayot giunsa ta bayot gi-torture ta ma'am, kapila ta gi-torture ma'am, diva. Oh, diva, lamiun ka ni bayot kung kaniyang matilawan ni granny. Ali granny lamian og barato pa. Asa man kabayot? Dayot. Pag lamian og barato day nanda din siya bayot, diba? Asa man imong bana day? Gibian kasi imong bana? Hellas ha. Rats. Wrong, perfect. Ara padulog yung bana day. Naririnig ko, lamion siya bayot unsa model sa kalendar bayot, unsa man siya tanduway?
Uy, di ni madalag tanduay day. Kay mura ni siya ng sting. Okay, wala yung bana. Since wala yung bana, so mag... Okay, da. Kaya ya ba ninyo bayot na nga unsa mo? Okay, wala man iyang bana. Okay, wala iyang bana. Magpa-perpla si Granny. Kay borikat ba siya bayot? Since kay borikat man si Granny, kani ang dapat ni Granny. Kani bayot kay since borikat man siya, ma'am. Paspas kay siya mo dagan, ma'am. Ali diri Granny. Kani mo ganahan ka namang lupad. Oh, there you. Ara. Diri siya bayot. Diri. Oh, kumatos. Ay, charet, nabalsan ta. May pagwa ko ni gawas atula kay naman si Granny. Kira Granny na bitay mong rostoy diri unsa man. Tiga dugo na ay day 4 na di ay. Kira bayot tiga dugo imong nawong. Granny ali diri bayot kay giunsa ko nimo, ma'am. Giunsa ko nimo day aro. Giunsa ko nimo ha. Sali kay ikaw ang runner diri aro. Dilawin na di bayot dila. Yatay asang kuan. Ayaw sound sa man to eh. Makasapot lagi ni oy. No. Gisapot na ko. Rats. Day 5 na bayot. Pagmata na. Uy, may pag wala ko naggawas ato da. May pag wala ko gawas ato. You want to play is sagpa ko nimo niro makaingon jud kag you want to play ron. Okay. Alo, oh my gosh. Ay shit lagi ni sila ay. Oh my gosh. Na para bang ako nang nahihirapan ngayon? Paano ko na si Granny? Okay. Ali mo diri Granny, ali mo diri bayot kung gusto mong makuan. Okay. Unta silang duwa. Ala silang duwa perfect. Da bayot, ag iloganin sila ma'am kinsay makauna. Okay, pero kamon duwa ang nauna bayot, so magpuyo mong bayot, magpuyo mo. Karon kinakavalos na ta day. Okay, direkta dito sa kuan. Okay. Of course. Dili na malimtan day ang pag naging saging. Okay. Like, day magdali ta day kay 1 minute rabi. Okay, 1 minute challenge siya ba to day? Diba 1 minute challenge na to? Okay, 1 minute challenge na to day. Wala ko'y bala. Ako'y bala bayot. Kinada sa ubos. Okay. Ali diri day. Okay, stay karon ko niyo hamunon ha. Gusto mo manglupad mong tanan? Char, saan siya paglupad? Granny gawas. Shidi nag day. Oh, bayot oh. Ala! Uy, duwa lagi ang natira na. Oh my gosh. Hoy, ako pa din nakuan. Oh my gosh, hala kalain kanyo batasan. What the hell? Duwa ang nitira.